Nuki Blaze, yo. Akong masalinon, mas gwapo ko, mas kuyog abilidad, yo, hawd pug mathematics. Yo, addition, subtraction, division, naana sa kuha pati geometry, analysis, yo, mas kuyaw ko og mga matematika gunahuna, mas gwapo ko sugag aura sa mga chicks. Yo, kuyaw mo diskarte sa kinabuhi, bright pud sa math. Karon na ana po di ari si Nuki Blaze paminawa karon. Akong masalinon mura kog negosyante. Yo, mas kuyaw kaayo kog abilidad mula kog sales associate. Ako ay usa ko ka sales associate na maligya ko og mga produkto. Masalinon ko, mas kuyaw kog pamaba, mas kuyaw kog abilidad sa realidad sa syudad. Tubong isla ako ang 3 letra. Pero di man sa kapanaway pre, mas daghan ko og halin. Kay dito sa among lugar ako ang pinakakuyaw. Daghan kog napahalin, siyempre halin na pud ko sa ako ang mga friend. What's up? Tungod kay ganahan sila sa ako, amo daw dali ra ko maduulan og mga tao. Kumbaga, kung ako ang negosyante, buinas kaayo ko. Kay tanang mga tao diri sa ako mo palit perme. Yaw, halinon, masalinon pa ko sa inyo ha. Or sa imo ha pre. Kaya akong pagkatao, dili kini simpleng tao lang. What's up? Yeah. Kumbaga sa negosyo, daghan ko og mga customer, daghan ko og mga suki diri sa ako mo palit perme. Kaya akong ginabaligya, simple og dili mahal o barato lang. What's up? Yo, mas kuyaw ko, masalinon. Kuyaw kay intellectual, perfect nga pagkabuhat sa akong mga diskarte. Mo flyers ko bisag asa nga residence, door to door ang mga chicks sa ako mobilib mo kilig. Nuki Blaze akong gibaligya karon usa ka gasol para nay maluto na problema ba mo nara ang flyers. Nuki Blaze ang pinakakuyaw og diskarte, hawd kog mathematics, division, subtraction, addition. Yo, hawd kog math, kuyaw ko og arithmetic. Ang mga chicks sa ako amo kuhet. Nuki Blaze, asa man kagikang planeta? Ngano ing anak ka-bright og ing anak ka-pogi sa tanan? Kuyaw pod ko mahigugmaon pati si Lola gihatod nako giadto ni uli. Gikan pa check up kay naluoy ko niya, niingon siya og batanon pa si Lola. Ako daw iyang higugmaon pero Lola gipalangga ko ikaw. Halinon ko sa tanan kay ako buutan. Dinayog ko abusaran kay gigugma tamong tanan. Check. I love you, Lola. Ako anang sugdan, ma'am. Yo, mao na ni siya ang entrada. Sa mga uyab nga ako ang nakitaan, magugukod sila permiti sa ako. Kay kuno daw ko buutan og tisoy pod sama sa iya ha. Ingon siya ganiya nga siya tisoy pero wa siya kabalo mas tisoy pa kuniya. Pre lang ta pre. What's up, idol? Check. Here we go. Danang mga babae, gisitanan ang pante. Pag ako ilang makitaan, mahalin ko permente. Kasi kasa kong moadto, dali ra kong dawaton sa akong masakan nga balay sila ganahan sa ako ang akong mga tirada nga sila perminti magkatawa o halinon daw kuno kung ako ang mutirada. Ilang mga negosyante ako perminti ang tawagon kay ako ang mga customer sa ila pod perminti magyangongon. Tatong letra ali na diri kay daghan kayo ko customer pre. Yo, Bamba Girls ay nagkakagulo. Di malaman ang gagawin sa Davao City mga Davaoenyo na mga girls pag nakita na si Nuki Blaze na pinaka-pogi. Yo, kanawang manggod na ako akong mamahalinun ko. Tangos, moreno, taas og ilong ug ako ang pinaka-pogi sa Davao City. Yo, naliwat ko kay mama. Asang gapasa kong mamahalinun ko sa tanan. Relax lang ang mga girls kay simple lang ang mga girls ang akong gusto pilion. Relax lang mo diya, ayaw mo kabalaka. Kaya nagapokus pa ako sa mga diskarte, paano ko makakaon, makabayad sa kong bills kay nanginabuhi kong independent. Okay mga girls, relax lang mo, iampo ko ninyo akong pagkapogi. Kay ako nagdiskarte, manginabuhi sa ako manrabaho para sa akong pamilya ug akong kaugalingon. Nuki Blaze, liwat mi sa mga pogi ug mga halinon. Ako ang pinakapogi sa Davao City. Pinakakuyaw sa ekonomiya, nitaas ang standard sa atong ekonomiya tungod sa kuha kay daghan na malit sa atong negosyo di ari sa Pilipinas ug sa Davao City. Negosyante pud ko gunahuna. Ikatlo bagsak, 3 letra. Yo. Check. Subla na ako. Yeah, third round, sir. What's up? Go. Ang akong entrada kaganiha, kung magkakaroon ikatulong dirada. Sa akong pagkatao, gusto ko og negosyo perme kay kusog kay ko abrihan sa mga check bebe. Check. Pag ako ang mutirada, mga uyab permente mo katawa. Kay ma-inlove sila sa akong mga tirada kay sila daw murag gayuma ko sa ako ang
check. Yaw. Siyempre, asa man kumuhaan to, asa man ka tatlong letra, mingon na ang mga uyab. Pwede mo kuyog? Sige, ali, dere. Asa man ka? Kumbaga na ako'y gig sa unahan sa baita. Pero pag abot dito mga uyab, perming mag-heart-heart ang mata kay ako ang ilang makita nga perting mo katawa sa sa ako ang gugma nga nag-urus-urus para sa mga uyab nga dili na ko mabang-bang. Ako ang ginapangita kay halinon daw ko og itsura. Yo, ang mga babae diya na mga sexy ayaw mo kabala ka ampingan ta mo. Na-appreciate lang ta mo, ginarespeto ta mo, kay na ako'y mama igsuon og pagumangkon. Halinon ko sa tanan, gipalangga ko sa kong mga pagumangkon, buutan mo gyud kong tao, walang gi perpekto. Unsaon man gipanganak ko sa kong mama ug papa na liwat sa ilahan na puro mga gwapo. Sinuki Blaze, wag masuroy kog mga mall bisag asa ko mo adto, dagal-agad sa ako mga chinita, mga international na mga dalagita na mga gwapa, pero ayaw mo kabalaka kay nako igsuon na babae. Halinon na gyud ko sa tanan sa tibok Davao Sere. Yo, noon kaayo Sinuki Blaze pero respeto sa mga kababainan. Women's empowerment. This is the Pogi management. Nuki Blaze tanan duol mo sa kuha kay ako tamong ampingan ug alagaan. Yo, dili mo ma-stress, di mo ma-depress kay pagwapahon tamog samot kay ako ang pinaka-pogi nga sa inyo mo atiman. Hindi ko na naisin yaman sa mundo. Okay, basta time. maging isang poging katulad ko na halinon. Okay, sige, kaapat na bagsak, 3 letra, go. Usab. Sa akong pagkahalinon, daghang uyab jud matingala. Kay kuyaw ko kung magpangga og babae. Sa akong kinabuhi, hilumon ko sa akong mga career. What's up? Rap-rap pa lang ako ang hilig. Di ko hilig ang mga uyab. Kung nana ko uyab, siyempre behave lang ko perme. Ang akong uyab magugud-gukod kay kuno daw basig mahalin daw ko og kalit. Ingon akong uyab, giingnan ako akong uyab nga ayaw kabalaka kay nahalin ako sa imuha. O di na ako na alisdan kay ikaw lang jud ang ako kay siyempre sa akong pagdiskarte si mo dali ra ko nimong gihalin. Imuha day kong gidawat, paila-ila sa imong mga usap. Okay, 17 seconds. 17 seconds. So, sa mga uyab di nakatingala kay sa akong pagkatao halinon ko sa ilaha pero ginapili nako ang ako ang gusto. Nga ako ang Okay, ikapat. Go! Yo, Nuki Blaze! Yo, si Nuki Blaze di na mo makita iyang pagkapogi o pagkagwapo. Makita na sa kinasing-kasing mauhalinon ko. Yo, liwat ko sa kong mama, emosyonal, buutan kaayo. Dili ko gusto makakita og mga babae nga naggahilak sa kong atubangan kinasakitan ko. O nena, ihatod na taka, pasta ni mong luuya. Og sa tanan na mga babae diya nag-flyers ko, relax lang mo kabalo ka, ila mo sa kuha. Pero nagaw-na-una ko kay puhon, mahimo kong negosyante. Tanang mga babae, mamaligya og produkto na pampagwapa. Pero ayaw lang ninyo ko og duula kaayo palayo lang mo sa kuha kay ginarespeto ta mo. Yo, weak na ko ang mga kababainan pero gipangga ta mo. Mo negosyo sa ko mangwarta, sa kong abilidad sa mathematics mas kuyaw kaayo ko magunahuna. Daga na sa kuan na suya na mga sexy, vital statistic 32, 38, 39, 42 ug ang mga sexy na mga gwapa. Ayaw mo kabala ka pag maniguang na mo, higugmaon gyapon ta mo. Kay kabalo ko halinon ko sa inyo respeto sa mga babae sa Davao City. Mas halinon ko pre. Kay tanan akong mga negosyo akong ginapahalin. Ang yuta sa akong apuhan ako apong ginapahalin. Ang ilahang mga tindahan hurutanan ug ako ang halin. What's up? Bisag asa man ko moabot, bisag asa nga lugar, daghang mugukod nga uyab kay ako kuno halinon. Og hindi ko matingala kay sa ako ang pagkatao buinas ko perminti nga birada. Sa gibuntis pa ako sa akong mama, sa mama perti yung pagkatawa kay pagkahimugso na ako nahalin dayon ko sa iyahang mga kabarkada. Gwapo daw ko nga bata. Siyempre karon di ana mga uyab nagugukod di check kung ako ang mga negosyo hurutanan o halin ang tanang mga gipang benta ko pre. What's up? Yeah, thank you so much. 97.9 XFM. Palagpagan.